Mayong adlaw, mga binati o minahal kong matalumlan. Okay, ang sinasanta mao'y panahon sa paghinusol sa mga sala o pagkuanta mubalik ta sa Ginoo, guys. Mao ni ang panahon sa paghinusol niya kung nakasala o kung biya ka sa Ginoo. Mao yung ang pag-connect o balik sa atong Ginoo. Kay mao man ni ang murag ang Ginoo mudawat ka nato isag natay sa, pero kung magbasol ta, guys, ang Ginoo andam mudawat o mupasaylo. Nga agkaron pod ang Semana Santa pod mao'y ang panahon sa agtingkumpisal para sa ato ang mga sala nga mapasaylo ta sa Ginoo. Okay? Good luck and God bless to all matalumnon. Nya ato po din i-pray ang atong iampo ang naapektuhan sa landslide sa Baybay, Baybay City, ang 5th District of Leyte. Sa katong adunay matabang ato lang tabangan.